Isip tubag sa kakulangon sa katawhan ning panahon sa pandemya, daghan na nga ayuda ang naapod-apod sa panggamahan ng probinsya pinaagi sa Provincial Social Welfare and Development Office kung asa tanang benepisyaryo na bati gayud ang sinseridad nga serbisyo ubos sa liderato ni Governor Bambi Imano. Sa kasamtangang pandemya nga padayong gisagubang sa tanang katawhan sa Misamis Oriental, duyog nga gibati sa amahan sa lalawigan ang nag-unang panginahanglan sa katawhan. Gani ni adtong Hulyo 19, 22 ug 24 ning tuig, sunod-sunod ang pagpangtunol sa mga food packs ug sinakong bugas sa buhatan ubos ni PSWDO head Mr. John Limar Abella. Mikabat 20 ka food packs ug 42 ka sinakong bugas ang nahatag sa mga benepisyaryo, kinilang kuba na 20 ka food packs ngadto sa mga nanimuyo sa Barangay Lumbia, Cagayan de Oro City nga apektado sa COVID-19. Samtang 3 ka barangay sa lungsod sa Lagindingan ang nahatagan og mga sinakong bugas nga 10 ka sakong bugas nahatag alang ngadto sa Barangay Muog, 12 ka sakong bugas ngadto sa Barangay Tubahon ug 10 ka sakong bugas sab sa Barangay Kibaghot. Tanan kanila apektado sa gipahigayon nga focused containment kon localized lockdown sa ilang lugar. Kini nakitang usa ka solusyon aron nga mapakunhod o maundang ang pagtakod-takod sa COVID-19 virus. Midawat sab ang mga former rebels kon mga rebuilding mibalik na sa sabakan sa gobyerno nga anaa nahimutang sa 58th Infantry Battalion Headquarters sa Barangay Migbanday, Claveria, Misamis Oriental ug 20 ka sinakong bugas. Tuod man dako na kini og matabang sa pagsustenar kanila luyo ni ining kalisod nga nasinatian sa kasamtangan. Makanunayon kini nga programa sa kagamahan ng probinsya nga misentro sa pagtabang sa tibok lalawigan sa Misamis Oriental. Bisan pa man gawas na siyang jurisdiksyon, gipanumpaan ni Governor Bambi nga dili siya malimot, hilabi na nga nakatatak na sa kasing-kasing ang pagsiguro sa tanan nga kung taga-Misor ka, secure ka. Kauban si Jezreel Equation sa kamera. Ako si Lambo Regian Amor Maygay. Alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.